Si sirit-sirit man. Nagdali siya. Tayo. Bangga. Kamay gyud ko ha. Dagko mo kita dire kuya. Yung panagsi. Sa una nga ako yung ebidensya. Kano karon day daghan. Daghan yung ebidensya eh. Murako itong ilitip RBO kang ilitip. Sudlan o grab car. Namun daghan. Sudlan o motor nga gimong taxi. Mga bitaw no? Daghan na bitaw. Ang pinakanindot yun nga. So si pangan katong joyride na pud dire joyride. Oo, upat na sila kamo. Angkas. Oo, upat na sila. Agay, mawan mahurot ng pasayro no. Sa bukid. Di na mo kasaka, di na makuan ron kayo tagsa-tagsa lang. Oo. Daada yon sikdapan dayon ang mga kuan. Kay gagabi lang pag naog na mo diri sa port. Daghan mga kuan, mga motor. Ang basihan kung mag-uwan. Ay mo na inyong kuan, babenta mo. Musakay. Mag-ampo na lang mo mag-uwan. So ana nimo makita kung mag-uwan, musakay gani ang taxi. Sato pag kung tangtangon na nimo ang mga motor taxi din ha. Permanente ang sakay sa taxi. Mo sakto. Oo na agi. Makita man nimo ang kuan sa mga pasahero. Siyempre ang mga pasahero pag nag-uwan, dire sa taxi kay di man mabasa. Wala ki. So atong ingon nga kung way motor, kita gyud ang taxi uta, diba? Di kasagaran manggod ron ang mga pasahero. Wala sa motor pa para pagpuli na po dito. Ang mga pasahero god kalabi na og traffic makalusot-lusot manggod. Pero Sa online no niya tuon man. malagi pero sa ako ang kuan murag unsafe pod ang motor sa biyahe. Ay, sipyat sa O nimo. gagmay ra man nimog sipyat nimo diha kay simplang man gyud dayon ka. O. Kana mga nagdali. Ay samad lang oh. Mabalik ka. Unay ka kuan niya. Ambot na ba ka na insurance siya nga kuan. Na klaro insurance. Ang na ba ka na insurance ng inyo nana nga kuan no. Ito ka pasahero nga na sakay na. O sila bayri. Ang ayan naman ta ng mga kanang mga motor no kung sa mga bukid-bukid ba mga barangay-barangay. Pero along diri sa highway, sa Asian countries, gigamit lang ang motor for delivery lang, food delivery. Wala gihimong taxi. Bitara mo ikuan kay diri kanang sobra ra ta ka grabe di ta ka kurakot ba. mao gyud. Oo, tani taxi be. Pero kay taxi mo yun. Magwarta na ni. Karon dagang. Daghan ay. Ang hayaya niya mga kuan kanang tagiya ng kuan nagkuan sa franchise. Para sa nang sa angkas kanang sa joyride sila mo na milyonaryo ana. Apps. Kanang sa naman ay mga apps anang kuano sa joyride na apps mo na. Ila rin famous lang ang mga tagias motor. Yeah. Ibagsak pa nila mayong presyo. Pati mga bratuha. Karon sa Maxim. Oo, niya nga nabrato kayo. Mao na ina-issue ro no. Mao na isigihan og kuan ro ng Maxim. Sa ni kuan kanang kuan sa DOHP ni Ropel Banyok. Tungod sa kabarato. Sige ano ka tira ni Ropel Banyok o kana si sana nga abogado nga unsa na nga estasyon pod si Tungod sa kabarato ang mga rider taan na nga imuhang motor. Ikaw pa mo drive, ikaw mo sila mag-uot presyo ng temperatuha. mga ila lagi na nga makakuan gyud sila kay per passenger na per booking man guna ila kanang tagiya sa apps per booking po nang ila niya nana sila siguro porsyento no. Kaltas. Kaltas na sa kuan yun sa Maxim nga taxi. 50 is 58 numero 55 ang ilaan na 18. Usta ko aday uy. Milyonaryo naman tagiya na so nga na dahil sa ay pila ka book nga Ang 55 minusan og 18 pesos pila lang sa driver. kuan na lang nanalas mga 32. Dili. No 38. 38 so nagdako ang sakuan dako ang sa apps so mo no napahimos lang ng mga driver sila may alkanse pero mo lagi mo hala na malanggod na sila labi na wailain pon gi kuan sa paningabuhian
Anang nihala na lang nga wala nila makita nga ang siyempre na po uban nga na nga buhi. Dapat fair na lang unta. Ang ngayon tato paisanin dagan pareha o rate ba bahala na ang mga tao gasa sakay kay ingon ana mo bagsak ka siyempre to agyo ka dito sa ubos presyo mo nang mahakot nimo ang mga kuan mo na pang panlupig man na ingon ana kanang panlupig ba nga ang imong sila ra ilang tuyo ang sila ra makakita ilo ay ang uban ng mga kuan niya nga nani nga buhis kalsaan. Isig papagsakay sa presyo. Niya kaya ang gasolina ron pertira ba yung mahala? Sakto din. Naunsa naman lang pag-uli ana unsa naman lang iuli sa mga poper kuan na mga driver na masayro. Pagkapaita. Wa na siguro nila ikuan mo agi sila public consultation ba? Dapat na to nagikuha nila ang opinion ba sa mga driver ba personal interest na ginanila nga sila rin magkasukli. Lagi Ang gobyerno sad nga magdili sa sakto na inyo nga ba't na sana hindi ba naamantay ka naaman ay mga representative punta niya na no Sa una di bang angkos bro nawa na. murag na ko kakitag angkas ang pagsugod sa angkas nakasiguro yung petition controversial din to kay murag kita pagtanaw sa gobyerno kita da mo to giba suspenso na yon. Pero pagka under the table na manitok na balik na po resume na okay na. Mo to pagka okay na mayagpag ang kuan ng kanang angkas sa piumayo karon lahi na po mo to na ibog dayon joyride dayon gawas ni joyride kaning Maxim kompetensya niya gisundan is Maxim na gisundan na po sa movie muna ipait no magani atong panggobyerno god kanang nasa namaguna ang buhay-buhay nila no amot asa unsa ra nga ahensya sa gobyerno siguro mo dili mang ngurapot murag halos-halos lang ano basta kay halos-halos oy ilang kuan ron kung sa blood control na samot na narong flood control ng grabe naingon na sa kuan napa kay presohon na kunya kusog ra ba kayo sila ng kuaning Sara nga 125 million ya karon nga trilyon na ng ilang korap kaway ayo gud nga tong kongreso kana si puto mas tagaw-taw niya takan niya man gud nagdastigaw gustang baluslos o ginagdastigaw mo nang ikuan waron din ang layas na saldi ko tuwa na sa gawas kaya ilang pagyumpong na matapan mo gitan ilang murag ang tao lang